Gibuksan na karong adlaw ang National Pre-Qualifying Meet alang sa Palarong Pambansa 2023 dinhi sa Dakbayan sa Subo. Matod ni Regional Director sa Department of Education 7 nga si Celestiano Jimenez, na desisyonan sa DepEd nga magpahigayon og pre-qualifying meet aron nga mamenosan ang gidaghanon sa mga atleta nga motambong matag rehiyon sa Palarong Pambansa. Mayroon tayong pre-qualifying para hindi masyadong marami yung mag-attend or mag-represent ng mga regions doon sa Palarong Pambansa. At saka another is, if yung COVID ay parang baka nandito pa, so at least kung hindi masyadong marami, so hindi rin masyadong risky, no, on the part of our athletes to. Moabot sa 1,500 ang mga athletes, coaches ug officials nga nagrepresentar sa Region 6, 7, 8 ug 9 nga anaa karon sa syudad nga makigsangka sa nagkadaiyang sports events. Ang mga venue sa maong kalihukan ang University of Southern Philippines Foundation alang sa volleyball, ang Sacred Heart School Ateneo de Cebu alang sa basketball, sepak takraw ug futsal, ang University of San Carlos Talamban alang sa baseball, Don Bosco Technical College Cebu alang sa football ug Labangon Elementary School ug USPF alang sa softball. Aduna po'y mga billeting quarters nga giandam alang sa mga partisipante nga gilangkuban sa Talamban Elementary School, Talamban National High School, Banilad Elementary School, Zapatera Elementary School ug Hotel Fortuna. CEO ng Cebu City ay tumutulong din sa atin, no, lalo na sa pag-repair ng ating mga billeting quarters at yung paghanap ng mga playing venues, coordinating with those universities wherein yung mga playing venues nandoon, at saka yung iba pang mga kagamitan, no, na sila ang nag-procure. So yun, marami talagang naitulong din ang city government. Kaya we are grateful to the city government for accepting as well the challenge to be hosting even a very short notice. Matod sa principal sa Zapatera Elementary School nga si Marianilva Hermosa, tulo ka semana ilang pagpangandam alang sa cleanliness ug beautification sa ilang tunghaan. Gani aduna po'y duha ka tanod ug medical team nga andam og kanunay nga gabantay sa palibot alang sa seguridad sa mga bisita. Sir, nag-prepare may sa among classrooms, dili lang ang classrooms, apil lang ato ang surroundings. Not only cleanliness, as to beautification po, ato nag-pangandaman. Kay we're not just preparing for this pre-palaro, but also for the upcoming 2024 na palaro. Samtang si Remy Mantuhak sa Committee on Billeting Quarters, miingon nga Lunes pa lang nangabot na ang sobra 200 ka mga atleta sa Region 7, kinsa nag-okupar karon sa 20 ka classroom sa Zapatera Elementary School. Kung unsay ihatag sa school, more na amo ara sa gina siyang i-maximize ang paggamit. So, nasa mi kakuwangan anyway, naman yung mga in-charge nga pasang-pasangkit. Excited kaayo ang mga atleta ug coaches gikan sa nagkalain-laing probinsya sa Region 7, sanglit grabing pagpangandam ilang gibuhat alang sa ipahigayong National Pre-Qualifying Meet. Ongoing among training dito sa school. Kanya nami ato mo practice sa barangay nga covered court kay ang among gym sa school ongoing ang renovation. Ang mga bata sa level nila na naman gyud ang ilang skill niya prepared na sad sila aning pre-qualifying. Ready na kayo mi sa katong naba mi sa mo nangandam lang gid mi para sa mga maabot nga kontra. Kuanda paminaw na mo kaya raman. Ugmang adlaw Hunyo 15 hangtod Hunyo 17, magsugod ang nagkadaiyang sporting events sa nagkalain-laing venue sa Dakbayan. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.